Ginoong Diyos, kaloy ana ang imong lungsod, tungod sa imong gugmanga, walay sukod. Ang mga utang ug ang among kalapasan, taon papasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaka ninyo. Maalam sa kanino. Atubangan sa balaang altar sa Dios, masaligon sa gugma ug iyang walang puas nga kaluoy, atong ipadangat ngadto kaniya ang ato ang mga pag-ampo uban sa ato ang mga kaugalingong mga kabalaka tungod sa mga panghitabo karon sa tibuok kalibutan ug sa ato ang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi uban pod sa ato ang mga panay. Ato po diapil ang mga intensyon sa ato ang Arsobispo Alberto ug mga pag-ampo sa ato ang Santo Papa, Papa Leo. Maigsoon, haron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga Eucharistia, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas na ko iyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako ka Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga mahan magahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy ikami, Ginoo kaloy ikami, Kristo kaloy ikami, Kristo kaloy ikami, Ginoo kaloy ikami, Ginoo kaloy ikami. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoong Dios namo, nga sa imong panabang magkugi unta kami paglakaw diha ni anang gugma nga nakapasibot sa imong anak sa pagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa iyang gugma sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ablihan ko ang inyong mga lubong ug banhawon ko kamo o katawhan ko. Dadon ko kamo balik sa yuta sa Israel. Ug unya hibaw-an ninyo nga ako mao ang Ginoo. Inigbukas ko sa inyong mga lubnganan ug inigbanhaw ko kaninyo o katawhan ko. Papuyon ko diha kaninyo ang akong espiritu ug mabuhi kamo ug ibutang ko kamo sa inyong kaugalingong yuta. Unya hibaw-an ninyo nga ako
ang Ginoo nga nakigsulti kaninyo. Maoy naghimo niini. Ako ang Ginoo nagsulti. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, hugang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ugang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahiladman, nagatuaw ako kanimo o Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang akong tingog. Ablihang imong mga dalunggan sa akong tingog diha sa pagpangamuyo. Diha sa Ginoo ana ang kaluoy, hugang kapuno sa kaluwasan. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa mga kalapasan. Ginoo, kinsay makalahutay. Apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagkatahuron. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug kapuno sa kaluwasan. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwaldya nga nagpaabot sa kaadlawon, papabuta ang Israel sa Ginoo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan. Ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadautan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy, ug ang kapuno sa kaluwasan.
Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, dili gayud makapahimuot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya, kundili sa Espiritu. Kung tiniud man o galing nga ang Espiritu sa Dios, anaana sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, buhi ang inyong espiritu, tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab o kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang espiritu nga anaa kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglikon unta sa among pagtuo, ug agakwa kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa kay sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. May usa ka taong nasakit nga ginganlag Lazaro nga taga Betania, ang lungsod ni Maria ug sa iyang igsuon nga si Marta. Mao kini ang Maria nga mibubo og pahumot sa tiil sa Ginoo o gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro iyang igsuon. Busa, ang magsuon nga si Maria o si Marta, nagpadalag balita kang Jesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Jesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ng Dios o pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Maria, si Jesus ni Maria, ni Marta, ni Maria ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pa ka adlaw ni atong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Judea. Ang mga tinun-an mitubag magtutudlo dili padugay nga ang mga Hudiyo nagtinguha pagbato kanimo, pusang nganong mobalik ka man didto. Si Jesus miingon, may napulog duha katakna ang usa ka adlaw, dili ba? Busa kun ang tao maglakaw sa adlawng dako, dili siya madagma kay hayag man. Apan kun maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngit-ngit man. Gisulti kini ni Jesus ug midugang pagayod siya pag-ingon, ang atong higala nga si Lazaro natulog, apan muadto ako aron pagpukaw kaniya. Ang mga tinun-an mitubag, kung natulog lamang siya Ginoo, mamaayo siya. Apan ang buot pas ipasabot ni Jesus mao nga si Lazaro namatay na. Naghuna-huna sila nga naghiskot siya og pagkatulog lamang. Busa gisultihan sila ni Jesus sa walay lipod-lipod. Namatay si Lazaro. Apan tungod kaninyo, nalipay ako nga wala ako didto upan kaniya aron motuo kamo. Adtuon ta siya. Si Tomas nga ginganlag ang kaluha miingon sa iyahang isig katinun-an, manguyog kitang tanan sa magtutudlo aron magpakamatay kita huban kaniya. Sa pag-abot ni Jesus, nasayran niya nga si Lazaro upat na kaadlaw dito sa lubnganan.
Ang Betania mga 3 ka kilometro lamang gikan sa Jerusalem, ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsoon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Jesus, kung dinhi ka palang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsoon. Hinuon, nasayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus mingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus mingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ang kinabuhi, ang nagatuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi nga nagatuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Si Jesus mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan. Human kini isulti ni Marta, mibalik siya o gitawag sa tago ang iyang igsoon nga si Maria o giingnan, aniya ang magtutudlo og nangita siya kanimo. Sa pagkadungog ni Maria niini, mitindog siya og midali paggula aron pagtagbo kang Jesus. Si Jesus wala pa moabot sa lungsod niini higayuna, didto pa siya sa dapit diin siya tagbuan ni Marta. Ang mga Hudiyo nga didto sa balay uban kang Maria aron paghupay sa iyang kaguol, misunod kaniya sa pagkakita nila nga mitindog siya o midali paggula. Nakahuna-huna sila nga muadto siya sa lubong aron paghilak didto. Sa pag-abot ni Maria sa dapit diin didto si Jesus o pagkakita niya kang Jesus, mihapa si Maria o sa iyang tiilan og miingon, Ginoo, kun dinhi ka pa lamang dili unta mamatay akong igsuon. Nakita ni Jesus nga naghilak siya, ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya, og natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing og nanghupaw siya, hain man ninyo siya ilubong. Nangutana siya kanila, dali ngari og tan-awa Ginoo, mitubag sila. Og mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga Hudiyo miingon, tan-awa pagkadako kayod sa iyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon, dili ba gipabuka man niya ang mata sa buta, nganong wala man siya nakapugong sa kamatayon ni Lazaro. Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus ug miadto siya sa lubong. Usa kini kalangob ug ang pultahan niini gialihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Si Marta ang igsuon sa namatay miingon, Ginoo, baho na siya karon kay upat man naman kaadlaw nga gilubong siya. Si Jesus mingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kung mutuo ka? Ug ilang gikuha ang bato. Unya mihangad si Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako sa kanunay kang namati ka kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tao nga ania dinhi aron sila mutuo ug ikaw maoy nagpadala kanako. Ug human siya ni sulti niini, misinggit siya kusog Lazaro gula ngari. Ug migula ang namatay nga binugkusan og mga bintahi. Ang iyang mga kamot og tiil ug ang iyang naong pinutos og panapton. Padbari ninyo siya og palakta. Giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Taas-taas ang atong Ebanghelyo karon, so ato ang mubo-mubuon ang wali. Una nga punto, ang pagtuo ni Jesus, pagtuo ni Maria o pagtuo ni Marta nakahatag sa ilaha og mga usa ka kuan kanang murag a pacifying pace, a peaceful stance. Ang tao nga matuuhon, dili ratulon. Ang tao nga matuuhon, dili mahadlokon. Una, akong sultihan si Jesus, ato sang istoryahan si Jesus. Ang iyang pagtuo nga natulog lang si Lazaro, unya ma-display ang gahom sa Ginoo pinaagi kang Lazaro. Naghatag kang Jesus nga hinay lang, relax lang, kay tsansa ni nga mailhan ang Ginoo. Ang tao nga matuuhon, dili ratulon.
Dili niya sulbaron diha dayon ang problema. Tungod kay nakahibaw siya nga naay partisipasyon ang Ginoo o pinaagi sa mga problema, ang Ginoo mao'y bahala o mao'y musulbad uban sa panabang. Ato untang sundon si Jesus nga sa panahon sa problema, kung naatay pagtuo, relax lang, kay siya mo'y mutabang nato. Si Marta, medyo nabalaka siya, Ginoo, tayo, guwapa lang ni indot yung tatog diri ka. Pero, ang sunod na kuan, pero kay baw ko, kung naa kay pangayoon sa Dios, okay ra. Meaning, ang tao nga matuohon, dili masuko, dili magyaw-yaw, dili manguan sa Ginoo nga, kuwagyo kay ayo Ginoo ha ka, ay pang maghimo taglaing Ginoo. Ang tao nga matuohon, bisan pa man sa kabati sa panghitabo, bisan pa man sa kadako sa problema, dili siya masukanon kung dili masaligon paghihapon. Mao pod gihapon si Maria, mao gihapon iyang comment, Ginoo kung dili pa unta ka, di unta mahitabo. Pero naa naman ka, kay bawo ko, naay mahitabo, matabangan pa minimo. So mao gihapon ang duha. Una si Jesus, ang tao nga naay pagtuo, dili ratulon, dili magdali-dali. Unya naay pasensya. Ug ang duha, mao pod gihapon ang tao nga matuohon, dili masuko, dili masukanon, dili bugat og pagbati. Ug mao ni siya ilhanan sa mga tao nga naay pagtuo. Kung ang naay siya kaugalingon, naa siya pitik sa iyang kasing-kasing nga gaan. Naay pitik sa iyang kasing-kasing nga bisag unsa ka bugat ang palas-unon sa kinabuhi, naay pitik sa iyang kasing-kasing nga gaan. Ug mao na siya silent yet assuring presence of God deep within sa ato ang kinabuhi. Dayon, ang ikaduhang punto, last 5 minutes, ang ikaduhang punto, mao nga, it was the relationship of Jesus with Lazarus and Mary and Martha that saved Lazarus. Relationship has a salvific value. Una, ang atong relasyon sa Ginoo makatabang, makasave sa ato ang kaugalingon o kaugalingon sa ato ang kalag. If we try as much as possible to increase and maintain our relationship with God, in one way or another, our lives would be purified by Him. Our decisions, our directions, our dreams, our aspirations, these things would be purified by our relationship with Him. And if this relationship would be purifying our own lives, then we would be ultimately saved. Ang atong kalag, ang ato ang kaugmaon, ang ato ang mga damgo, ang atong mga aspiration, kung ma-purify ni siya sa Ginoo, mahimong hinungdan sa ato ang pagka-saved. Say binisaya sa pagkaluwas, sa ato ang pagkaluwas. Kini siya mao na hinungdan ang ato ang mga relasyon. Unya mao po ni siya tahas ug atong paningkamutan nga mo establish ta og maayong relasyon sa usag-usa tungod kay kining mga relasyon nato makatabang ni in the near future. Hinaot pa nga ang ato ang mga relasyon sa atong mga ginikanan, atong relasyon sa atong mga igsuon, atong mga relasyon sa atong mga amigo o amiga, inyong mga relasyon sa inyong bana o asawa, inyong mga relasyon sa inyong mga anak, inyong paningkamutan, atong paningkamutan nga atimanon, ating paningkamutan nga patubuon, paninduton, bisag unsa pakalisod, bisan pa man, despite our own imperfections, in spite of our own weaknesses and idiosyncrasies, these things should not hinder us from establishing wonderful relationship with another. I think I remember, I shared this already, nga there will come a time that we would cease to be lovable. Muabot ang panahon nga dili nata nindot higugmaon. Muabot ang panahon nga dili naganahan ang mga tao sa atoa. Pero tungod kay nakahimo ta og nindot nga mga experiences sa usag-usa, mao ni say makainganyo nato
nga dili nata og atong pasaylonon. I think I remember naghinumdum ko sa to kapatay o sa to kamisa sa patay niya, niingon ko, ang akong lola, before siya namatay, towards the end of her life, magsigig pamalikas, maldita na kaayo. Kana galing bedridden na siya. Unya, sa puton na kaayo, naagaling muhikap sa iya, pangusion. Yung panguano niya, balikason niya. My lola, towards the end of her life, ceased to be that lovable. But kaming mga apo, o ang iyang mga anak, nagpadayon sa pag-atiman sa iyaha. In fact, kung naagay mo duaw sa iyaha, limpyo kayo si lola. Niya, bisan pag i-surprise ninyo, duaw siya, pirming humot si lola. Kaya nga naman, because ang iyang mga apo, o ang iyang mga anak, nagpadayon sa pag-atiman sa iyaha. But she ceased to be liable. She ceased to be lovable. And what propelled us to continue loving her, not because of her present, but because of her past. That somewhere in her past, when she was at her best, she did her best. Ug maunay among gihinumdum sa una, nga bisan pa man og kapoy sa pag-atiman, bisan pa man og dili na nindot atimanon kay maldita na kaayo, gipadayon siya atiman not because of her present, but because sa una, mapinanggaon kay si lola. Ug mao nay naghimong kusog sa mua, pagpadayon sa paghinumdum ana, it was her past that allowed us to continue loving her. It was the relationship that she established with us when she was at her best. And that relationship was very memorable that even ang iyang pagkamaldita atong panahona, wala nakaguba o nakapadayon sa pagpaningkamot sa iyang mga apo o sa iyang mga anak sa pag-atiman. Hoy kita, matiguang bayata. Inikatiguang nato, maldita na punta o maldito. Mo nang karon pa lang nga di pa kayo maldito o maldita. Hala, atiman na ng inyong mga anak ha. Panggaan nagmaayo. Kana inyong mga apo. Tagay gamay. Suburduhi gamay. Tunol-tunuli o candies. Maalag mga daot niyang ngipon. Basta, oleg. Paurongon ako. Ha, kamo ha, kita. Kamong mga buotan pa kayo karon, di pa kayo maldita. Hala, timan na. Establish good relationship. So that these good relationships, when we cease to be lovable, they would remind us at they would be reminded sa kanindot sa ato ang relasyon. Kay ang ato ang, again, Lazarus was saved because of their relationship with Jesus. Our relationship with Jesus would save us. And our relationship with each other would be utilized para magtinabangay ta sa usag-usa. Kuha, para mahuman na ta. Human na akong wali kung nakuha na ninyo. Sige, mao na to siya ang atong hinumduman. Nga ang tao nga matuuhon, dili ratulon, pasensyoso, o dili masukanon. Sama ni Marta, sama ni Jesus, sama ni Maria. Og ang relasyon sa Dios, sa ato ang Ginoo, ni Maria, Marta og Lazaro, nakatabang og nakasulbad sa problema ni Lazaro og nakapabangon kang Lazaro. Atong atimanon ang ato ang relasyon sa Ginoo nga makaluwas sa ato ang kalag. Ug ato pong atimanon ang mga relasyon nato sa ubang mga tao kaysa madawgay sa madali. Kining mga tawhana nga atong gipangga o gimahal, mupadayon sa pagpangga o pagmahal ka nato. Bisan pa man og moabot ang panahon nga dili na taangay paggaon o higugmaon tungod kay mga masalay po na kita o nagkatigulang na kita. Atong atimanon ang atong mga relasyon kaysa ugbo sa madugay sa madali, kita maluwas niini. Palihog manindog atong baguhon ang atong pagtuo. Kitang tanan moingon, nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan nga makagahom sa tanan.
magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atuang kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas ni Maria nga ulay imong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay og gilubong. Sa katulong adlaw, nabanhaw siya, misaka siya sa langit ug naglingkod sa tuo sa mahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron panghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sa anak. Dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mga pagampo sa katawhan, ang pagkabanhaw ni Jesus kang Lazaro, ang pagbanhaw ni Jesus kang Lazaro, nagmatuod nga siya gayod ang Mesiyas, puno sa pagsalig o pasalamat tungod sa gasa sa kinabuhi. Musangpit kita sa amahan nga maoy tinubdan sa tanang kinabuhi. Muingon kita, amahan dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga tahuron nato ang tanang matang sa kinabuhi, ilabi na ang kinabuhi sa tao, kay gibuhat man kita sumala sa dagway ug kasamahan sa Dios. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga sa paghigmata nato matagbuntag, magpasalamat kita sa Dios tungod sa gasa sa kinabuhi. Magampo kita. Amahan Nga manggihatagon kitang mohatag sa atong tabang ngadto sa tanang nagkinahanglan. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga sila nga nagmasulubon tungod sa pagtaliwan sa ilang mga minahal sa kinabuhi, magmalaumon kay nabanhaw man si Kristo. Magampo kita. Amahan dungga. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam na sa kinabuhing walay katapusan dito sa langit ng gingharian. Magampo kita. Amahan dungga. Langitong Amahan, nagpasalamat kami sa imong paghatag kanamo sa gaso sa kinabuhi ug labaw namong gipasalamatan kay imong gipadala kanamo ang imong bugtong anak aron pagluwas kanamo ang among kinabuhi kanunay untang makapahimuot ug magdaig kanimo, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon pagampo kamaron nga ako ang inyong sakripisyo dawaton to sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan ang taas sa Ginoo. Sakripisyo gikan sa Makamotala imong sa mga pagdahil kamot. mayo sa ngalan ug alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga sila. O Dios nga makagagahom, dungagi kami haron ang imong mga alagad nga imong gibuhong sa mga pagtulunan sa Kristohanong pagtuo mahinluan sa mga sala pinaagi sa gahom nining sakripisyo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matan. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, hangay ug matarong gayud na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Tungod kay siya matuod nga tao, mihilak ug tungod kay siya matuod nga Dios, mibanhaw kang Lazaro nga iyang higala. Ingon man tungod sa iyang mga gugma sa tao, nagaagak siya kanamo nganha sa bag-ong kinabuhi pinaagi sa santos nga mga sakramento. Pinaagi kaniya ang panon sa mga anghel nga nagmaya sa imong atubangan, nagasimba sa imong kahalangdon hangtod sa kahangturan. Uban kanila nangamuyo kami dawata usab ang among mga pagdaig samtang
Samtang sa mapaubsanong pag-ila, nagaingon kami. Santo, Santo, Santos, Ginoong Diyos sa kagamuman, puno ang langit o yuta sa inong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos kayo ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mga espiritu ng pagsantos nining mga gasar mahimo kinihalang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siya og paan, may pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo hamong Santo Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pari ug sa tanang mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga ubanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagkakuna imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaosab. Ato ipakita ang timaan sa atong panag-inig sunay, ang panagdait kanatong tanan. Cordero sa Diyos, na nagawad sa sa kalibutan, kaloy ikami, atagi kami sa kalinaw. Maigsoon, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, bulahan ng tanan ng gidapit halang sa iyang panihapon. Ginoo do Kaya kung kalawat kanimo ang pampamunog lamang mo maayo. Malawas ito. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami makagagahom nga Dios aron sa kanunay, mahilakip unta kami pagkaihap uban sa mga bahin sa iyang lawas ug dugo nga among gikalawat, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaosab. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
nahalad na ang misa, dada ninyo hanggugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.